Bueno, mahigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Aljon. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan ato magtatampo si Aljon. Kini akong problema bahay na isa ko duha kay igsuon nga mga lalaki. Ug kung anong problema ko ani, ingon mo gud ani ang nitabo. Oh, oy, Kutasag dagan kay Alvin eh. Kutas gyud. Kutas gyud kayo. Di na mo magi ka ng pulos mo magi paningot ha. Ay, dito rin ko yung skin na, Manel John. Lingawan ako eh. No sam daw sa Alger, ha? Alvin. Gilamba man niya serious. Parehas mo gipaningot tumayo nga mo. Wakyo ayo nang duhan mo kay igsuon Aljon. Nganong lo? Suko mo ka? Nagsinalbahes na duha sila Alger o Alvin gabi. Nangata ko noon as iskina o mga bayot. Sa, ano lo? Nanghingi sila. Humanong hashtag sa mga bayot o kwarta nila. Pagluta, pangulo, tahon na yun. Ikulata nila. Sa, doon ay usa ka bayot ka nireklamo. May sumbong sa mga pulis. Matong gigukod ang duha kagabi. Oh, sa mga pulis, oh? Sa mga bayot. Oh, mga bayot ay nigukod nilang gabi, no? Ang mga pulis. Libugo, mapagkunin mo, Aljon, oh. Ang sabihin ng duha, kay kambagwangan naman. Aron dili na mga preso sa'yo, anang bati nilang binuhatan, ha? Paitagod nila. Pagkauwaw na sa inyong pamilya. Oy, Aljon. Ay, ambot, eh. Kung kong buhato ng duha na ko kamamanghon, eh, Joy. Kamagwangan man ka. Ikay panto nila. Ipagawas ang imong pagkamagwang. Pasakiti aron mo tagam sila. Ako napatan? Dapati! Aron makamata sila sa matuuran nga pulos sa iyo pag pagkauwaw ang ilang gibuhat. Oh, dili na mahimo, Joy, eh. Mahal ako mga manghod. Di ko makahimos pag dapat taon nila, eh. Kaya John! Uy! Ano ba kayo para tuma diha? Usa? Tuma! Tubog na ka, Alvin. Tug na, ha? Tug na. Kuya, tao na. Baka tao rin tali mo, ha? Kuha ba kayong tama na ko, kuya? Ugma na lang kay sweldo nga ko. Ugma na lang. Yun, karoon na ganahan ko mainom. Tagayin lang ko! Tagayin lang ko niya, Kuya John, kay mabordo si Arlger. Kami na siya magtagay din eh. Kung ganahan ka, apel na mo, Kuya John. Ha, saman. What's up, there mga kuisi? Sumap! Hoy, Sumap! Alger. Ubog na sa kalauli, ha? Always na kaya. Mura just now eh. Ang sama ni Kuya, birmi man ni mo, Kuya. Uy, ay, bubong na, Kuya, ha? Idawa ka, na mo, inanim yung mga likes. Still na ninyo, eh. Oh, ingon ka kay Alvin, magtiwas nagtagay din sa ato. Where's the Pino, man, ha? Where's the Pino? Fighter 50, where is? Okay. Kring! Ay, mamaway na mo. Pangatuog na mo. Ay, tugod taon ngayon. Sabi ko, ya, Brida, sa di mo, Kuya, eh. Bida, ngayon mo, Kuya. John, Kuya John, tagay mo. Kaya, sige na, kayo, gurto, aron mo kayo, eh. Sige. Ah, kana. Sige, tagaan na mo. Pero, ay, alam mo sud sabay mag-inom, ha? Di kumuhatag kung agtumos gawas mag-inom, ha? Yes, yes, kanay kuya. Batay! Ay, kasaba pa, uy. Batay! Kitay ko sa batay niya! Ang saba-saba na sa mga manghod ni Aljon ay... Aljon! Aljon, pagmata sa... Aljon! Ano, Joy, ano? Wala ka ba kaya sigit-singgit? Ang inyong mga manghod, hubog na kayo sila. Sa, ang gamos na sila? Nagawas lang nangatog na ta. Ikaw sadgud, imo mas lang gihatagan og kwarta tan awa hinuon o. Mga magpura, eh. Kinuko Aljon, nay ni duol sa duha nga isugsad nga. Hala, isugsad ay. Hala, Aljon, nagurog na ko, ginerbyos na ko.
Ginervyos si Joy sa pagmawi sa duwan ako ka mga mangon. Basta mahubog na ganin ang yun ni silang duha. Kung silang pagmaoy, doon na sa mga isok pa kayo ang miduol nila. Unya to. Isok pa ka mo! Ay. Sige, tungan mo kaspat na ko! Doon! Kaspat na yun mo! Oy, nanik! Arjun, patawag ko pulis. Padali, patawag ko pulis. Suka ko di mo, ha? Magpuna, magpuna to! Magpuna to! Hoy! Abaya! Hoy, Alger! Hoy! Gusto na! Hoy, Alger! Gusto na na! Gusto na! Gusto na na, Alger! Gusto na na! Alger! Alger! Kanip! Gusto na! Hoy! Gusto na! Puslot, butang tubo. Hala, lagi tabangan og tunggab ni Alvin ug Alger ang tanod kanibadlong nila. Nagkadugo. Recorded by X Thunder Gaming. Oy, Jun. Laman tiya ka. Saan? Kagawas mo doon sa Alger? Ha? Bitaw ko eh. Gawas mi guys. Dili na mo makagawas. Dili na mo makagawas. Ano naman kaya? Nakapatay mo. Oh. Duha ang inyo napatay dihang tabangan ninyo dungkap ang atong silingan. Nga miduol ninyo. Ingon naman naapil pagkamatay ang bangkay tanod. Nga igol lang ni badong ninyo duha. Tadi mo din espisuan niya, bati niya, hindi bati. Bitaw kaya. Tabangi mi Alvin. Sama nga. Tabangi mi si Alvin nga makagawas ng spisuan. Bangin niya. Sama taon mo rin kagdiigsoon eh. Kuyang ka na matabangin eh! Napriso gid ang duha nako kamanghod tungod kay nakapatay sila duha. Dihang gitabangan nila dungkap ang among silingan nga niduol nila nga sa ilang pagmaoy lagi ay ni badlo nga barangay tanod. Naapil sad. Sa ilang pagkapriso, nakatalo na gyud og kalinaw taon Miss Joy. Dugay-dugay nga wan ako kaduaw nila sa pilingkuan. O sadyang niduaw ko nila. Matud pa ni Dolpo, labihang inita ang imperno. Istorya kunos iyang lolo, nagulbo-ulbo ang kayo. Kulang siya sa pagtuo, kay wapay ni balik nga gikan dito. Simbak ko siyag makaadto, magtawag siyag bumbero. Sa daghan nga nangamatay, ay sagol gyud nga bumbero. Dunay mga abogado, engineer, pulis ug sundalo. Sa tunga sa imperno, may serpenteng kuno'y pitog ulo. Maagtawag siyag sundalo, iya kining iparapido. Nabungol siya sa buto-buto, kaya kining gitorpido. Nakabuang siyag dagan, nasaang siya sa purgatorio. Lahi kuno ang imperno, kay murag syudad hayag kaayo. Kay ang mga nagpuyo dito, gikan di ay sa purgatorio. Dedhi sa kalibutan, sa buhi pa kitang tao. Daghan ang tinuhuan, may iglesia, may katoliko. Ang uban nga tinuhuan, ilang hadlokon ang tao. Kung mukaon kunog dugo-dugo, ipanghog ta sa kayo. Ay. Jilgard ako ginawas ay. Nindot ang magtingog, ha? Nindot pamation yung mga tingog. Bugnaw sa... Murag isod termo sir, ha? Murag isod termos. Aw termos ba? Murag isod, ha? Sir, mura gisod stir mo sir. Salamat sa imong pagdaig sir, ha? Salamat sa imong pagdaig sir. Padayon lumo sa yung pagbinuutan ni ha? Basig maapil mo, hatagan mo parol sa presidente. Yes, Papa. Ayun naman eh. Nuangan mo. Alvin! Sunod ako na nito. Nay, tawagan mo nay. Ay. Ano na sa nagdautang ka na? Ito pa din sir. Yes, Papa. Lagi siya daan. Paksig giling lubot. Sakyan na. Pilot ako na. Iya mag-ius ba? Sakyan na itong chilgan mo eh. Aron dito madumtan ba? Karon. Patikuron na sa kanin. Ibaso ka rin. Atay! Ako kapon. Atay din mo, ha? Naatay din ka? Ikaw karon. Ikaw lagi patilikuron. Hay!
Aljon, dugay lagi ni gawa sila si Alvin ug Alger. Hain pa man sila. Ako to na to sila huwat lang. Malipay gid sila nga makakita nimo Aljon. Mangyan. Dugaya sa nimon human god. Haptusan na ganun lubot bida. Kita na ganun lubot. Man. Kung di apil sa lusay. Ito'y ko na. Ay, ito'y ko na. Che! Manunin na to. Sige na. Ay, pa! Ud ko niyo duha. Iro gito'y. Pa! Inigawas ni mo din ni Alvin. Diretso sa visitors waiting area, ha? Ah, yes, Papa. Bisa. Saan? Magkunsa mo dito, sir. Na may bisita si Alger. Sa? Si Kuya Alvin. Si kita lubot ako. Si Kuya Alvin siguro nila. Sige na, gawas na dito, Alvin. Alvin, Oh, saan ba saan? relax. Relax, sir. Salamat. Ibalik, ikaw sa ilong tulong mo. Ambing dito, ha? Oh, Eljon! Yeah! Roger, nambok mo ko ba? Kaya salamat. Doa ako ninyo. Hindi kasi puli mo rin. Luya naman rin yun. Ay, yati Joy na ka? Naa, ako kabantay di ay. Bantay Nakaulan mo din nino, niputi man lagi ng kanang niputi mo nya, nanambok sad mo. Lugdan mi mayo diri lugdan. Ha? Lugdan mi. Ginahan mi gawa sinito eh, paita din eh. Nagbinutan mo ka mo din ha? Binuotan. Nakasulti mo yung warden nga, buutan naman kuno kayo mo duha din Adi na lang mo eh, kay nabuutan man di ay mo din Dutan Ayaw sa po na din tiyo, eh. Grabe. Duta ate eh. Ayun na ni Mati, ay. Grabe din ito, bungkag din rin. Maulay magkita din sa kamas. Kura ko rin yun, kanang mura rin piniriso, wag ilay magkita. Ipadayo na ninyo kabuutan na mga manghuna ko kay kung makagawas na niya mo, maglitson ta ha? Ah, Kani, litson. litson. Tuhog yapon. O lagi, Alvin, Alger. Kado na yung sulti ha. O lagi. Litso ta. Kung makagawas na niyo mo pohon, ha? Nagpasabot nga mga bag-o na mo Alder o Alvin. Ha? Mga bag-o na mo mga binuhat ang makita sa itong mga silingan, ha? Dili kay lechon baboy lang, kung dili magpamisa pagid mi alang sa inyong pagbag-o. Recorded by X Thunder Gaming. Tuod man nakagawasan sa presuhan ang kumangado ka manghod. Alipayon kayo, may. Sa katapusan, naging nakagawasan man ako maigsoon. Ug ito man ang mga magisaad ni Joy nila nga, magpalitson gini. Ano to? Welcome home! Ako mag-apo! Alder! Alder! No! Bawa ka matikuan, no! Mori ka pun talo! Natural, kay wa man Ay, ko'y lolo. bisyo. Wa man ko'y bisyo. Hindi ba ha? Wala bisyo ha. Kataon na. Siyempre sa pong dual Alger. Kami Alger. Marami no. May natiguang. Natikubo. No, pero... Lakaw. Bisyoso na kaya, bisyoso Ay, na. na. Sige na mo. Uy, ang tumusilingan eh. Dire mo, pangawan mo, dayan mo, dire. Kaon no, hindi mo rin gasto. Kaon no. Ayun, Kanang sakto lang ang pagkaon haron, makakaon ang tanan ha, mukuha ra sa sakto Sorry, ha. Punta na Aljon. ninyo. Punta. Yung saray, Aljon. Nagpapalit ang binu, alang ilang Alder o Alvin, ha? Yeah. Bago silang raya. Ang lang ang mag-celebrate na silang kagawasan. Fighter 50 yun, ha? Fighter 50. Ay, Pinakaya Minum pa di ka mo na eh. Ay, makikita na. Ay, makikita. Ito, nakadung ay, kay bawa ka lo, nakaundang na may pila ka to, yung naluwa na mi ana. Wala na mo. Amo na nang gikalimtan, di ba, Kuya Alvin? Yes. Mayo ko muna, pero doon ako diandam para ninyo doha, ha? Tilaw lang ba kay, wa nugod mo makainom suod sa prisuhan, kay dili mo na dito. Tilaw lang. Ha? Ayun, yan kaya. Lagi. Tinulog ka? O lagi. Labi to may gipalit bitaw. Unsaon dito, ilabo da ito. Ayaw po Ay, din. ayun, sorry, naman Mao kayo. gani. Ano kung kayo? Kung na-hospitalan na lang mo kinom kuya. Okay, Dudong. Tuon man sa among kalipay nga nakagawas ng duha na kamanghod, amo yung isawayan kung nagbag-o na bagyo sila nga nakagawasan sila sa prisuhan, wa na ba ka sila magpadayon sa bisyo. Wala to, wala. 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 Wala to, wala.
Ay, dali. Joy, te. Dali, Joy. Apil mo kanta Ay, dali. kira ko, minaw na ko. Kanta o ka ng Dali, dali. pilapil, te. Joy. Kanta o. Ay, sige, palayo mo na gitar. Uy, Alvin. Ito. Happy, katawa ta. Happy na. Undangon ta ninyo. Undangon na tubig na ko sabot. Nagasago lang itong kanta ninyo. Ako na ko kasabot. Undangan na. Ayaw pa rin ang odlo. Ano sa pagkakas? Undangan na ninyo. Kani, bedol. Resol na. Where I belong. Ubog na kita mo na eh. Alden. Ako! Alas 3 na sa kadlaw, di pa mo ang tao. Abusado gid mo bisag unsaon. Nagsalig mong duha nga gikan mo spisuhan. Hunong na ko na mo kanadihang mga buanga mo kay matuog na me. Ito na badlo na. Yan, nagbuang ko ya. Ay, gina. Ay. Nagsulo mag-uniforme sa military. Nagkumuplegs. Nga nang break military. Hadlong ni tara na. Hadlong ni tara. Ay, siguro ka na to. Wa! Kita man. Gidlo ka to, be. Mga Wa! Wow, dahil hadlong ka na. Sige, tumawa rin. Kita to! Kita to, murag babae nga tingo kunya lalaki dahil nga nagkumuplegs. Sir, ikaw. Kita to, naging na mo, kirumbuang. Ha? Ako. Ha? Buhi. Bakay mo ha? Buhi. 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 Ang upang silingan mo na, nanarbaho na. Sus, pastilan ba ninyo, oy? Huwag mo yung ugmanan yung klase ninyo. Buhi po. Undang na mo, sige, sige. Pri. Ay, sige, kanta diyan. Unong mo, ay lamay. Ay. Priya rin dunggab na to. Buhi. Buhi daw. Murag tingo. Sabi lami para rin mo dyan ha. Tay na. Gusto ka nga. Amo kang patilaw. Tumakusap. Patay na to. Sabi nagsukan. Wapa ka matilaw eh dyan ha. Wapa ka makatilaw. Ah, Sa osmo ko na magpatay. katilaw ka, wa! O saan? Adi? Saan? Saan? Gusto ka tilaw? Ato na yung patilawon ko ya. Ay, masinuon. Ay, Saan? dali. Saan? Ha? Diyan. Saan? Tinudo tali? Ha? Ato na yung patilikuron. Talikuron. Ay, kurong. Nabalik mo? Ay, bayad ko na Oh, yan. ay. Nakatagaan ka, sir! Dali! Sabi nga niya, ang gibuhatan ko. Adi ay! Oh, Pordita! Padool, sir! Dali! Layo na kay Krabi na kung nakakay ko. Talikon ka na! You are short! Kumuha! Ay! Taklot! Taklot ni mo kilubot! Itong nga puwa ni Brody. Brian Ay, Moranas. tanong itong kay Buha! Mauli mo! Ha? Sige, una kuya! Pastilan. Unsa rin ninyo gibuhat, ha? Tingog ko na mo. Anong inyo magkitabangan ang militaryo na itong silingan, ha? Ay, gani kayo pa mo sila, Alger, Alvin. Kami mauwi ni Pusil si Yang Likod, ate. Ha? Ang tinada dati. Gimay nga ulit sa presyohan nga gipatuan. Luoy pa sa itong silingan, uy, kaunsa man ang taon mo, uy. Ang magisubayan nga gipatuan na mo. Ano ulit eh? Ano? Magpa-opera ko na sa siyang Almoranas. Hey! Kawa ni. Way katawanan sa nitabo, ha? Way katawanan sa nitabo sa itong salingan. Kay ako'y pabayron sa operasyon. Wa ko magtahom. Nga barako man mo. Mga kriminal mo na kapatay mo mga katao sa una. Niya karon. Nakagawa sa mga presuhan. Usa mo lang. Nangabayot mo mo. Ah, nga doon mo bayad mo kaya ha? Magkigbugno ka na mo ha? Magkigbugno ka na mo ha? Tinahan ka, kuya! Oy, wa tay peace of mind, ha? Wa tay peace of mind Ang ane. salari! Abi na mong tamis na ang sitwasyon nga nakagawa sa presuhan ang mga manghod. Pero, nisamo na minuo nga may hatag o kagubot o kasamo kay nangabayo ito mahinuon ni Alder o si Alvin Gikas presuhan. Kay daig permi silang gamiton silang jail card nga nakagusto nila no ha. Saan? Tabangi ko ninyo. Kamu, kung kamu pasultihon, sa may mayon kong buhaton, Aljon. Bang, ari kita sa Anong sinder? Atong sinder, kini si Dodong Aljon. Oh, kanus Dodong Aljon, ba na siya yung mga isuot taon nga may medyo bugoy-bugoy sad. Oh, si Alger. Oh, si Alger og si kisa to dong? Alger og si Alvin. Alvin. Oh, Alger og Alvin. O nya kani bugoy-bugoy lagi nakapatay. Na priso nya dito sa prisuhan. Wa may lain nga kalingawan ditong warden kay ang warden medyo may pagkamaya man pod sila mo hilabtan taon. Nya patuwarod sila dito mao na nga ang nahitabo pag gawas nila mura natakdan man sila ba na
gimingaw sila sa hitabo nila dito sa sud sa prisuhan. Mo na nga sila na san mo'y nangita ang lalaki nga mo'y lang sang buhatan sa ingon. Ano yung problema ron bam? Karon kay ang ilahang kuan military ba to may galiwa sila po sila. Ambot og sa tan-awar ko diha ba? Tan-awar ko sa problema niya daw bro. Ari ko daw. Ang ako problema, unsa to yung problema niya ba? Ari rin katong sa last page diya. Ah, sige. Abi mo buutan na pero di samot. O kami kagubot ko no. Kay mao man nila kabuang humang nakagaw sila duha sa prisuhan. Ya, kay mo man nga siya kuya nila mao pinakabayad sa pagpatambal sa katong ilahang gibinuangan. So may yung punta na sa kunay bahaton. Mao na nga pagkatapusan sakyan lang po siya silang kuya. Kay ano kita gilinaw rin eh. Mura sa debit bayot sa kuya taon pero dili bayot. Ato na lang paambitan diretso. Pambitan lang. Kung ari ka diri sa New Testament, diri sa Lucas 9 versikulo 23. Ug miingon si Jesus sa tanan. Kung may buot musunod ka nako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod ka nako. Kay ang buot muluwat sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an siyang kinabuhi tungod kanako maluwas niini. Ako ning gibasa Goliath tungod kay sa suwat nga itong nabati, sa drama nga itong nabati karon, akong punto is, wala man magpihig din Ginoo kung kinsa, lalaki or babae or LGBT unsa ang buto sa buti nga magdumili sa kaugalingon o magpasaan sa cross o masunod niya sa iyang isip niyang tinunan. Imo na sabton Goliath, mubuo nimo pagsabot og tugkaron nimo palabman nimo but sabot ana nga magtuman ka sa iyang kabubuton. Amo na diretso imong bupon ba ning isulti dire nga magdumili sa deny yourself, carry cross and follow after me. Una ana imo nang mubuon nga nagtuman ka sa kabubuton sa Dios adlaw-adlaw. Dahil sa istorya nga imong mga binuhatan puro kaayuhan. Wala magpili, laki ka ba, babae ka ba, o kinsa ka. Ang importante nga, nagtuman ka ba sa kabubuton sa Diyos, nagbuhat ka ba maayo. Nga na lang, mga naisal-sisal patakan sa imuhang igsuon. O maigsuon mo kay kanang sa una, nakakutlugon sila duha ka kinabuhi in taon. Tano doon katong kuan, isog-isog. Ang importante... Pero imo ko ba, nakakutlo sila, kinabuhi, pero nabayot sila, kung ano man inanaon ba? Dili man ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, wala man magpili, mabayot ka man, malaki ka man, magtumboy ka man, babae ka man, wala man na, naara man na munang-huna kung imong baton ba ning maayo kay, ug imo kong tan-awon, kita, mga animals ta. We belong to the highest kind of animals. Tungkol kay doon na tayo utok o kasing-kasing, dito pala sa mga hayop, nga way huna-huna, may bawa man tag, unsay dautan o unsay maayo. So, dito istorya bisag unsa pa ka klase sa pagkatao kung imo di imutang sa imong nga imong buhaton kaayuhan dili kadautan at least nahasubay di ba kay umutan na ka ng Goliath kaming mga bayot or yasals maigo umutan naman ang mga bayot kanang bisag tinuod nabuhat mi sa ingon apan paghinuklog man sad mi usahay Goliath maghinuklog sad maunsa man maghinuklog sad mi usahay kung eksakto ba among gibuhat o dili ba di ba apan dili pareha kami bisag tinuod bilong mi sa LGBT lain-lain big mga characters lain-lain big mga gusto Goliath kaya nang uban dili gusto press ko na mo porela sa wa mo ko kaatol gyud sa ako lang sa restaurant na dungan doon na iban palas namo nga ilang gusto kanang 14 pa ubos na sa iban gusto ilang gusto 40 pataas. Dili magpariha. So dili magpariha mo na nga kanang na ang importante nga nasubay kita sa kabubuton sa Ginoo. Ano importante? Inigsalop sa adlaw panilngan man gud kita. Malalaki ka man, mga babae ka man, mabayot ka man, o matumboy ka man, panilngan mo kita atong binuhatan. Inigabot na to dito sa gate, nga na dito sa inyo San Pedro, igabri dito sa listahan, naabot dito tungan, pangutanan, dili man kayo, usaman ka, doktor ka ba, engineer ka ba, writer ka ba, director ka ba, ang importante, unsay mo mga binuhatan. So, ana lang, Aldon, ikaw man ang magguwang, ikaw man magguwang, giyahe lang sila. Giyahe lang. Kasi bako, unya, maka patay na sa sila simbako, balik ka po sila sa presuan. Kung pa, nindot ko dito kay libre kaon, napakay gwardya. Mauyat. Pero, ugbaw man lang ganyan, nga niguwa, maugya hapon, promurar po na Goliath sa adilingog atong panghilabot na, promurar po na Goliath sa gingon nga, nagumon sa druga, rehab.
Rehab. Ibalik? Ato rehabanan, mag-gardening, mag-catechesis, mag-prayer meeting. Inigbalik, inigawas, balik mo lang gihapon. Ito, tinod na Oh. Determinasyon, ginali sa imong kaugalingon nga munda. Pero gatong ilikos ako nabasa ron, lawag gulyat, pero parihara. Namo ko nabasa ron sa FB gulyat. Nga naman. People are dying in the Middle East war. Aha. Sige man po impeachment. Ano ba yun? Salamat, Congressman Barsaga. Sama to pala ganito naman yun. Kung ako ang pasultiun! RMN